Maayong hapon kaninyong tanan, ani ang kahimtang sa panahong karong Lunes sa hapon, Enero 1, 2024. Happy New Year kaninyong tanan. Sa pagkakaron, padayong gihapon ang hanging amihan o northeast monsoon nga makaapekto sa northern ug central Luzon ug ang mainiton nga hangin nga magagikan sa silangan o gitawag kini nga easterlies nga makaapekto sa bambahin sa atong nasod. Samtang ang dakbayan ug lalawigan sa Surigao del Norte, Siargao Island ug Dinagat Province diin makasinati og usahay madagumon ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa pagpatak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanulugdog tungod kini sa localized thunderstorm. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang mohuyop gikan sa silangan ngadto na sa amin ang silangan direksyon ug hapsay ngadto sa kasarangan ang balod sa kadagatan. Ang sukod sa temperatura diri sa Surigao del Norte gikan sa 25.2 ngadto na sa 29 antas sentigrado. Mutaob ang kadagatan ugma sa kadlawon sa alauna size nga adunay sukod nga 1.1 meter ug muhunas ugma sa buntag sa alas 9:59 nga adunay sukod nga negative 0.1 meter. Ug wala tay gale warning nga giisa diri sa Surigao del Norte ug ubang bahin sa Mindanao. Ug ang adlaw mo subang ugma sa buntag sa alas 5:53 ug mosalop karong hapon sa alas 5:28. Mao katong latest update sa lakat sa panahon karong adlaw gikan sa Pag-asa Surigao. Kini si Francis Simorlan.